Ay, yung baglaki din ta. Nagbirok ti trabaho na dahil nga laklakayan tanod damo ti Sardina mo. Makatulong mo ti pamilya mo. Talagang naglamiis dito ya. Napariir. Kaya. Urok dayjay amok dayjay nga urok ay na hoy sadot adda ka manditan nga nakaila dan ay na apo kula laki din no pan ka nagbirok ti trabaho sadot ako baga man patayin nak mo tikigtot mate. Ay na apo, sadot nga laklakayan. Kung naman noon napang ka nagbirok ti trabaho. Napang ka nagbirok ti napariir kin na lamiis. Nga pangiuldagang man tabukot mon. Ay na apo dahi ti nga laklakayan. Ampay, datala agil ilad ti among aramidanan. Ay na apo. Kitam ka dito itsuram nakadakdakkel kan nga takke. Ay naapo, wow, sana all. Kung lakit din, nadadyahin ngagberberok ti trabaho nan. Maya maganti iladam dita. Uri ko mamunutin mulong kalat na ko madibalayan. Haamat. Ay naapo, nalpas mo nga nangan. Dakat tigay mga daydayawang takinan mo nga nakailadan. Sadot ka nga talaga. Ay naapo, makauma day ta nga galad mo. Kasaan mo nga rod ko mga rumang ay ti pa nagbiagtano kanahin ka nga kasta. Sadot ka nga talaga. Uray siguro agtudo ti balitok. Awan ti maalam, gaputa kinasadot mo. Ay na, apo ba kahit dato'y ka man nga ngiwatain. Ay apo, agtaltal na lagar. Ti tao dito yain Ay na, apo. Agplan-plano akgarod bakay. Iti nasaya at nga ramidain Agplano nga mayat ti uurukan. Agplano nga. Agplano? Agplano talaga? Puro ka plano. Tumawag mo ti matong-tong pal kaputa kinasadot mo. Ay na, apo bakit na naman napunpunwa nagkanyamon Inal daw mo latang ibagan nga sa dutak. Ay na, apo bakit na umaakanyaman. Haba? Tas sikapay tinauman kag paypay sumait? Ay na, apaw. Among bakit ay na, apaw. Tinal daw ngay naramid ti apaw. Mapampanunot ko pa yan nga. Pumanawalatan, nagtalawalatan, parawanggan. Ay ba talaga? Kanya nga rod ti urayam. Apay ta di maramidan. Tiyagtalaw ka no kaya mo. Apay ti kunam lapudan ka. Apay ti kunam sangitan ka. Ay nalakay. Kay kayat ko pa'y ano pumanaw ka. Ano may ikat ti konsumisyon ti panagbiag ko. Ningka nagtalaw kan. Onya. Kanya pati ko kuam. Nagtalaw ka na. Na apo bakit masadutak garaw. Ay no po. Salud.